Bueno, manghigala magkasama. Ang ato magtatampo karon pinadaso sa kababae nga nagpatago lang sa ngan nga Dibra. Kini gibutang duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan ang ato magtatampo si Dibra. Kung problema bahin ni sa kumbana nga ambot ug naunsa ni siya, magusto mo na siya maghikog. Pero ara inyong masabtan ang akong sugilanon, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Sa dinami-dami ng aking minahal, panandalian lamang at ilan ang nagtagal. Iisa pa lamang ang inaasam-asam, ang nakalipas di maaring balikan. Oh, unsa man? Oh! Unsa oy? Di na mga yurero. Parcel ni mo. Ay, hala, ang ako nang para padako sa dughan. Naabot na. Ako atoon. Lana akong order. Yan na, ma'am. Pila ni? Ibinadidito na, ma'am. Kanang dong bilyo. Tagay sa dong bi. Ang unsa man? Tagay sa dag 780 ba? Ilisan lati karon. Binuang diya, Dibra, ha? Tugutuga mga gudro niya, wadi kang kwarta. Dibra, ramang ko. O lagi, ikaw Dibra ba? Tuga-tuga kang order nga, wa man kay kwarta ikabayad. Ay, na ako'y kwarta. Uy, abi man ko na akong ma-deliver dayon. Dugay man di ay. Nagamit na hinuna ko ang money. Nya, saan man ani? Wa mo ko kwarta dili. Sabad ya, uy. Sagdagi na siya ba? Sige na ba? 780 rabi taon na. Huwag nakabutog sa kalibo. Ay, wala lagi ko'y kwarta dili. Ikaw ba? Basta gani ako'y mangayo ni mo no. Pirmilan syug kang way kwarta. Pero ang imo gani mga barkada ang mga ni. Dayon kag kuos imong pitaka palit kag mainom. Samtang ko eh. Sunod magpaibaw ka na ano doon na kay order ha para di ka makalitan. Nya, saan man ni ron? Wa mo ko'y kwarta dili, saan man ni? Bida ninyo siya, ma'am. Puyar ba na ako eh? Layo kay kong gikuhaan na ni. Nga, nagbayik na ko. Kaning dong. Pwede mo lang balikon ang bayad. Nagasto man gud ako ang kwarta nga igbabayad ani good. Unsaon nga dugay man sa ganinyo gi-deliver. Ato pa bining usang adlaw na ako kanang naghuwat ko ani ato pang nyaging adlaw. Nya karon pa gi-deliver. So, di man eh, kuhan, ma'am. Di man eh, dali-dali, ma'am. Di mo siya na pwede, ma'am eh. Tapam ko'y dagang deliveran. Balik ka lang ugma dong pi. Hindi kayo pwede. Unya unsaon man na nga wa man mi kwarta. Katuga, mag-order, ma'am. Yawa din may kwarta. Ayaw na purma ninyo. Pagkat kayo mag-stick, yawa din may kwarta. Nya, saan man ni dong? Wa may kwarta dili. Balik lang nito eh. Basta ba? Balik lang. Ikansila ninyo eh. Pangahak din mo. Wa. Itawag na lang iyakan, Dibra. O na di, ha? Saman, so ni ma'am. Bayaran niyo di. Wala kay may kwarta ron, ibalik lang na ugma. Balik lang ko ni Ugma. Sige, ito na ko. Pero sa dili pa ko makalakaw, palihog lang ko, be. Kanang kamot ni mo. Unsaan man nimo akong kamot. Okay. Malatika lang ko. Aday, sagita sa sir, oy! Diyan na mo. Kay- Tukar mo ko, di mo may magkwarta. Tuki! Tagam. Mau na diha. Kita, Sige, uy. pag-order. Ay, gani kay, watay ka pa preso ato. Lo, di ka bayad, di ipapriso agad? Ano di man? Riya sa nagbikawan ka sa restaurant, unya, wa di kay kabayad. Ano imo magigasto sa dang kwarta nga para bayad itong imong parcel? Ang angnyor, kadto man ang watay sudan. Unya, di siguro, sa naman, kung pwede watay sudan, siguro na kong parcel. Nya watay kaon, mo na. Mausun no. Maset nyo, mo na diha. Mga saba pa ka. Kadto ba na nangayo kag sudan, kay ang sudan na to, una lang sinunan ang nahabilin. Unya, nangayo kag palapalit sudan, kay di ka ganahan. Oh, mau ba? Mo na. Oh, wa mo ka magsulti. Sulti nga naman. Oh, sulti pa dayon. Ako na itong bayaran. Ano yung kwarta? Oh, para palit beer. Daan pala dito ko. Hanggaw, dyan kay kastandan. Uy, Tawag to balik, Tawag to balik. ay na lang! Kapoy. Ay, ko, ma'am. Ako kumlakaw, katungog ko sa istorya. Nakaya, hinak. Dili ko, di kami na mag-beer dong. Pagkakido na dito, kayo naman ni Ron. Recorded by X Thunder Gaming. Uy, Dilyo. Nga naman ka. Sige, makakinuktok niya. Ang buta ni Dayo eh. Murag, di naman yun. May mutang nga ni. Nga no, lagi. Naunsa di ay ka. Ambot, di ko tarong tog. Gabi eh.
Usa ko radyo, murag sa radyo to ka oras tuwa ko. Ikaw, perti mong hagaw, pero ako, wa ko katuwa eh. Hala, ngano ka na dong? Wa ka kay sakit? Ay, buta ni dahi, murag, Hala, basig... may mutang eh. Basig mo na resulta sa pagsige ni mong inom anang kape. Mo nang tadugay na kay ka makatug. Kay mao nay buhaton sa uban man para di magduka mo inom man na sa kape. Ang buta nga uban, di man makatugog, di makainom mo kape. Ako lain man, Unsa day magibati? di ko magkanyang mo kape kung katugo ko. Araw ka man? Natural nga di na ka makainom kay natug naman ka. Hanggawag is naong imo eh. Ay, pero lain ko kayo ang ibati dahi, murag, doon lang yung something yun. Magpa-check up lang ka tadong. Ay, kulbaan ko dahi eh. Sige lang, gud ay lang ko kahadlok ko pa-check up ra bitaw. Nga naman ko no, Naaman sa kung anong mahadlok man ka. niyag na ka. Ikay magpa-check up. Ay dili. Ayaw ka hadlok ba kay naaramang ko dito ka pasagdan, dito ka biyaan kay bana tagog ka. Ay, ambot lang nga ni dahi eh. Tanan na magpa-check up na. Ipatanaw ta kag bananampal. Excuse me, honey nyo. Okay ra ka, Dok? May bawaan rin nato kung sa resulta sa imong mga lab test, ha? Siguroon lang nagyo nato, ha? Ana nga nan, Dok. Di ba? Murag wa siya kasabot ba? Unsa di na iyang sakit, Dok? O kuan, di pa na to masiguro. Misis kayo pa na to makita ang resulta sa laboratory. Pero, ako nga sakit sa imong paminaw ka, sir, wa? Unsa man? Usa kaya sakit ako mo. Ya, di ko makatuog. Kasi doon na kay insomnia. Unsa nga, Dok? Kasi doon na sa insomnia ba? Animal, kinsa nas insomnia dili ha? Kinsa na? Kinsa nas insomnia? Anak na ni Sonia no. Excuse me. Kinsa na? Mama, kalma lang. Dili, Dok, dili. Nagduda na ko ani tawhana nga nagbinuang gid siya. Ha, na di babae ka nas insomnia? Na kay kabit di ay ha. Ma'am, excuse me, ma'am, ha? Di na babae sa insomnia. Igsuna ni amnesia. Ha? Adi, kinsa? Igsuon? Kuan, kanang, nga na sa sakit, ma'am. Ay, sakit din, adi ay. Abi manguna kong babay. Kakay. Ay, anak sa among katong silingan ba akong giingon do kato Sonia ba nagtukok mo na sa insomnia? Sonia Banson. Pagkakidot. Kanang insomnia, ma'am. Maunay sakit nga dili ka mo katuog. Maunay insomnia. Unsa may cause anang insomnia, Dok? Daghang faktor nga masakit ang tawag insomnia, ma'am, ha? Kasagaran, dili mo katuog, kay mo sige gunahon na sa mga problema. Kay mo nang insomnia ka, di ka katuog taon. Kay mo sige nagagunahon na sa imong sakit. Insomnia ka na. Dili ka mo katuog na. Unya unsa may tambal anak, Dok? Sir, ato na siya tambal sa limot, ma'am, para malimot siya nga doon na sa insomnia, ha? Makatuog na siya. Pait. Kitur no. Oh, pinuang doon sulti doktor dahi. Unsa pinuang oy doktor naman tong kasulti na yabag naman ka. Tama ko kuya amigo nga sakit pog insomnia. Nya gitambalan na siya tambal sa limot. Yan ayo. Naasa siyang sakit na insomnia. Pero, nasibag kong sakit ron. Nawagan na ito na insomnia ta. Pagtarong ngayon sa man. Amnesia. Amnesia? Oh. Hoy lamining istorya ha, kidot. May batang ingala si Tulokoy, gwapuhang bisag bugoy. Hadlugan nga magpatuli, ispoil kay mama's boy. Unsa to pre? Pre, sa akong pag-umangkon, pre. Delikado ang sakit niya, pre. Unsa may sakit niya pre? Cancer to ya, pre. Cancer? O, pre. Nya, kumusta man siya ron, pre? Okay naman, pre. Okay na siya. Oh, okay kayo, eh. Napahimutang na siya, pre, sa menteryo. Bago siyang hinubong, pre, atong usang simana. Ginoo ko. Patay gihapon mo ano di ay. Pre, dawaton lang nato ang kamatuuran, pre, kay kitang tanan, adto man yun tapadong tanan, pre. Bisan kinsa pa'y usap-isabim niyo atin hinato sa libutan mga matay atong kita padong. Mauba. Sa ato pa, uwa na yun ay paglaom pa, pre. Ginurin sayon, pre. Uwa na yun ay paglaom ang mabuhi pa ko anong kalibutan na. O uslan man nga. Mamatay yapon ko. Mas may pagmaghikog lang ko. Uslan man. Mamatay lang yapon. Mas gusto ko di na lang ko mag-antos ko kay. Mas may maghikog lang ako. Kanya kong armas. Kining pusil akong karaan. Bisan kaya uri kayo pero
mabuto man mi. Ang buto mi ba? Mao nang mo tapos ang kinabuhi. Makita ka lugar nga, makapugong sa akong pagkabuhaton. Gusto. Ato ko sa luyo. Ato ko luyo sa bahay, pero mga dito kami nga. Huwag mo muagi dito tao. Ato ko ito mapakamatay. Dini, may dini kami nga. Maghimudaan kong suwat nga. Ako ibilin para sa akong sawa. Suwat sa kong kaniyat. Di araw, bolpiro papel na. Suwat ko di, unsa, mga ipanugur ako. Maghimo ko suwatan. Naumanan ko. Kamu na'y bahala. Karon maghikog ako. Pasaylo ako ninyo. O rin butang ang sulbat sa akong problema. Ang kamatayon. Ang ako mas... Karon itiun ko na idaan sa kong oo. Karon ka usara. Mabuto. Recorded by X Thunder Gaming. Di mo buto di. Di mo buto sa saon. Ang saan ito sila di mo buto. Pre! Spalit ako. Pre! Daan pagkiptagi ko. Yan ay kasi inyong luyo, pre. Kung may pagkabuhaton tang dili mayo. Kaya sa mo kuyo, pre. Ha? Si Uintoy. Do, anong sama ka do? Ano kupot maka ng pusil mo do? Gusto kong matapos na ako kinabuhi. Iko, pusla man mamatay lang yapong ako sa sakit. Pero di malas kay di man mabuto ni pusil ako. Pasturoy! Di lagi, ito muna ko sa kong uho, ha? Di mo buto. Buang mo ito sila. Bisa ka sa ko ito mo eh. Ako ito mo si mga uho, ha? Nabaligin mo buto. Uy! Patay! May buto ginoo! May buto sa uni! Yung Intoy! Buang na! Patay na si Intoy! Imo kipusin! Hilungan ni mo, niliyungan ang ibuhat, manilin mo! Lagi na ko tutuyo ang pusilong tiguang. Sa manilin, di pa kahit ang buha, Gusto mo na ako nga maghiko ko dahil gusto ko magpakamatay ko. Kung sa kong sakit, mauto nga, nakunahuna ko magpusal ko sa kong kaulingon. O kunya, ito luyos ba eh, para di ko niyo makita, dito di ko niyo mapugngan dito ko luyo. Unya! Nung sabang sa diyang, gitiyo na akong pistola na ko, o sa diyang, gikablit na ko. Huwag man mabuto. Kailan kayo gayon ko itong gikablit ako, pero huwag yun mabuto. Pusila. Ang to, naabot sila, palitan ko yung sa iyo intoy, katong tiguang. Unya, unsa? Ako di pagkita nila nga di yun mabutong pusel. Ato nga akong gitiyon sa us tiguang. Ako ina nga, di man yun mabuto, di. Para matuo sila, ato na ako gitiyon ni iyo. Ako sa nga nga, awa, di yun mabuto. Human, tablet ako, butong ko na. Noong namatay yung taong tiguang. Pero, di na ko intensyon nga pusilon siya, oy. May buto lang yun to. Patay, mapriso ka, Dilio! Dahil. Mao ni among problema kung unsa ano mapagpasabot ani sa kapulisan nga way pagpatay nga nahitabo. Tuhuan ka ha mi? Unsa kung buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Debra. Ate Pres! Okay, ang isendo na ito karong adlaw. Kuan, Ate Pres, si Dodong... si Inday Dibra. Dibra. Ang problema Inday Dibra, Ate Pres, kaya nga bana ba? But nga ano ka siya, di makatug, Ate Pres. Ha? Di makatug, kasi ba ito yung bana dong? Dong? Abierto dong? Dilyo. Dilyo. Nga Di naman. siya makatug, Ate Pres. Ambot sa hinungdan nga nung di ni siya makatug. Kaya sige ko usay, sige ko na sa yung problema. Insomnia? Nga, doon na siya sakit. Insomnia. Gusto si Dilyo nga maghikog lang ta. Ay. Kaya naman siya katog. Gigamit yung pistola niya, gipabuto niya, gikablit niya ka upat or kalima na to. Kaya primero, awa mo to. Gipunan niya ka upat. Wag yung buto. Pagtiyo niya sa tiguang Ate Pres si Awayo, di gining buto yo. Si Dilyo. Gituuna niya si
intoy, ay intoy. Sus buto man ati pres. Kausara bitara kuan na buto. Wa siya kay bawo ati pres nga dunay pistola nga kun imo ituwad ang bala mo distansya kay wa ba yung pagkabutang luwag ang bala di ka buto hindi ka pa kana di pero naamay kuan ka ng imong itarong lang ang pistola ana ato siya giana siguro to niya itarong ang pistola buto yun na nya o di ba imong ipabus buto na kay mga una yung mga pistola nga binuhat ra sa address ato aba pero karon na mga nindot man kayo mga pistola dito sa Danau nindot kayo wa na palpak nindot kayo man nga ang tanan ng ko Andre palit yung pistola sa Danau kay nindot kayo para ba na ipalpak di pareha sa una ang mga kanang 357, 38, 22 mga palpak basta ituwad pero imong kanang ipahangad pero ituwad subuto yun mao na nga mo ingon sa uban nga sakal sa kuan ug nakay pasilon sakal las lubi nya ituwad lang na imong targeton mao na mabuto na makadagan to yung pasilon karon ana nindot kayo mao siguro ni ang iyang pistola ti Presga ug tuwaron di mo buto gitarong niya butang ang armas git straight ra niya butoy kausara mao ning niya problema ron ni Inday di Bura sa una maprison man siya preso gyud ka ni dong dilyo preso gyud ka Ang makatuog na siya nga to presuhan. katuog na to prison Tuog na. makatuog na kas presuhan dong sa una na nya dagan naman kay kakauban dito oh dang kani kauban dito nya hilotong na baka dito kapon pa imulubot ito kapi kapon imulubot hiloton ka nya ikaw kapi kapon imulubot may butang nga naglanay imulubot ada butang nga nagkuan mga to nagpresisanan dito oh bab unsay kasulti mo ani Sa di ang pangutan ng Goliath? mo ni kadaot lagi nimo magsimakating Sa iputan ng Goliath? ba di kadaot mo sige kating pero pag di katuog siya di siya katuog lagi niya nya nagpakamatay yung tato siya ang pangutana siya asawa mao ni ako problema kung saan pasabot sa kapulisan nga wan taon ni wa say plano sa pagpatay sa itabo tuhuan baka may ani taon unsay buhaton ako paliw tabagi ko ninyo adi gyud mo tuhuan na og usa sa una sa tanan day dibra ku ana illegal possession of firearms na imong gibuhat sa imong bana wa na lisensya iyang bana ang iyang armas preso gyud po na 20 ka tuig preso ra liso gyud po na ang anong ug bayran dai do 20 ba bayad ang mga kaliwat bayran o bayran siguro na o bayran mapiyansahan bang matana ta attorney Rufila na oy mapiyansahan baka nang inana nga kanang kalidad sa armas nga Mapriso na siya. preso gyud na siya preso bam Matagal ka niyang kaso nga di pa may flood control. Wanay flood control oy ay sos Ano yan kung paambit Goliath? Old Testament, Sige. Genesis Sige. 4, versikulo 16. Karon. Katabi itong gipatay ni Cain yang igsuon. Igsuon. O mga anak niya Abel. ng iba ba? Busa mingon ang Ginoo. bam kanang katong pagpatay ni Abel sa kanang una ba tong nahitabo nga gipatay igsuon ba una na siya O sila may unang mga anak. Abel ug Cain. Unang anak nila ng iba duha. so maunay una gyud nga igsuon gipatay siyang igsuon Oh, unang pagpatay. Oh, unang mga pagpatay. anak, unang pa sila may unang mataw sa kalibutan kasi adan sa iba mo una. mama Busa mingon ang Ginoo nganong gihimo mo man kini. Oh, kay nanam si nanam ang Ginoo. Hain man si Abel ngay mo igsuon, ingon si Cain, mitubag ambot, magbalantay bagud ko sa akong igsuon. Yana siya Oh, busa mingon ang Ginoo nganong gibuhat mo man kini nadungog ko ang dugo sa imong igsuon nga nagsampit kanako gikan sa yuta. ha Oh. Yawa, no? Ato basahan ko sa mga linya ha. Sige bang. Nadungog ko ang dugo sa imong igsuon nga nagsampit kanako gikan sa yuta. Nganong akong gibasa ni. Nganong na bam? Nganong nadungog man ni sa atong ginuwang dugo ni Abel? Kay nangutan naman ang Ginoo kung asa imong manghod wa man tugan. So namaka si Cain. Ano na bitong kani bitong ay di ba ning na may expression karon kaning kabagon nga kung taon ako ligwad siya. Oh, Na din daan sa una. Hanto karon na. Na din sa una. Magaling ko kakita nga dili ako igabantay. Ako ligwad siya. Muna ningon nga hain siya. Ingon ambot ako din magbalantay sa kong igsuon. Ningon ang Ginoo nga nadungog kong iyang tingog nga nagpanawag ka na gikan sa yuta. Nganong ibasa ko ni Goliath tungod kay ug mingon silang sumilabot ana sa pagpusil ni Juan Delio. Ako nagibasa kay ang ambot pasabot nga sagrado manggod ang namatay. Ibutan atong punga wala niya tuyo ang pagpatay sa tiguang. Dili niya tuyo.
Oh, dili ni mo tuyo apan kung nibuto pa ang pusil diha si mong oho. Magtuyo ito. Dako gyapon kang tulubagon. Dako, tulubagon Kailangan man dili. gyapon diha sa napulo ka sugo ngayo pagpatay. So imong ipatay mo kagalingon dako gyapon kang tulubagon. Katong nahitabo ba, magibalita mo yun eh. Katong nahitabo nga ang iyang papa, ang pistola nabilin, ang iyang isuon nga 10 anyos ba to, 9 anyos, nga, gipusil niya yung isuon nga, marag 6 anyos, siguro to. Katong duwa lang sila. Duwa lang sila. Oo. Unsa man tong hitabo nga, unsa na priso kang bata ato ano? Di man mapriso ng bata, wala o di pangilinan. Di ba kung... Ka juvenile. Oo. Karon, ako rin gibasa tungod kay ug moingon ka nga mapriso ba mo, magkuan ba mo, katong usang kaso daghaman imong kaso kaya imong police pusil wa man kay lisensya. Wa. Oo. Apan pananglitan ug moingon ka nga wa nimo tuyo pag pusil, wa tuyo nimo pagpatay. Tulubagon gyapon na kay kan bitaw makaligis. Oo. Oo, kan bitaw makaligis nga. Siya man ni bangga nako, gahunong ra man. Tulubagon gyud. Gahunong ra man ko niya. Kuan sa may nakapatay man ka. Kato lang akong amigo, bam driver gid siya sa Labangon. Karon tungod siguro kay sa iyo kay siyang biyahe, carbon nya balik Labangon carbon. Nakatugid siya bam. Nawagtang gid kuno siya sa iyang kuan. Ang iyang kuan namatan na siya nga nakaligis na siya. Pero priso siya tulok adlaw. Tulura? O tulo kay wa mo gito niya tiyo ano kapiansa siya. Pag kuan sa kaso na piansahan siya na acquitted gid siya. Kay wa mo gyud nawagtang mo gyud kuno siya. Pwede din, ha? Oh, gipukaw man siya. Kabangga ka. Kapatay ka. Sus. Ito na siya kamata nga. Wa na parking na sakyan na bangga na gural sa Imbis balay. malipay siya nakamata, nag-uolo sa noon, kaya nakaligis na siya. Sa ongling mo mo. Wa gyud siya pero napriso gyapon siya. Hello, Maminans. Uy, hindi ako Maminans si taon. Ah. So padayon ta ang ato nga ni gulyat nga ug unsa ganito magaw lang nimo kay mo lang sa Baga lang. Apan umingon ka gulyat nga sa to ang pasahero ang tao naka ang pasahero nakapatay. Kita biya Big Joy. Ang nakapatay ang katong ni bulag bukaw siya nga nakapatay ka. Oh, nakapatay siya. Wa gyud siya, bam. Atuog gyud siya. Sobrang Nawagtang gyud siya. Nablangko, bangga siya sa koral, naligsan ang bata. sus Ginoo. Oh. Nakapatay siya kay natuog. Natuog lagi. Wala nagtong slingan. Ano naman? Human nagtuog una pa sa matay. Salamat mo lang dito lumanon. Kula ko ang puzzle, Tihon. Tata, are